Gimahal ka sa Dios. Ang Biblia na ay pinakamaayong tambag para nato kay gikan ni sa Dios. Dili ni libro bahin sa medikal, pero makatabang ni sa praktikal nga mga paagi kung unsaon pag-atubang ang makapag-uol nga mga sitwasyon, gubot nga hunahuna, emosyonal nga kasakit, o mga problema sa panglawas o mental health. Labaw sa tanan, ang Biblia nagpasalig nga ang atong maglalalang si Jehova nga Dios nakasabot sa atong gihunahuna o gibati labaw kay kang bisan kinsa. Gusto kaayo siyang mutabang nato sa pag-atubang sa bisan unsang problema. Pananglitan, konsideraha ang duha ka makapahupayng teksto sa Biblia. Ang footnote nag-ingon, Jehova ang personal nga ngalan sa Dios. Katapusan sa footnote. Si Jehova duol ni adtong mga dugmok ug kasing-kasing. Iyang luwason kadtong mga naluya ang buot. Salmo 34:18. Ako, si Jehova nga imong Dios, nagahawid sa imong tuong kamot. Ang usa nga nag-ingon kanimo, ayaw kahadlok, ako mutabang kanimo. Isaias 41:13. Busa, sa unsang paagi tatabangan ni Jehova sa pag-atubang sa problema sa mental health? Sa imong mabasa sa mosunod nga mga artikulo, gipakita ni Jehova sa daghang paagi nga iya gyud tang gimahal. Katapusan sa